O natay bisita buntag sa Jo. Si Lister. Anak mo na niyating malo na to. Asa ka napit sa Surigao ka, di ba? Di ba Surigao ka? O natay bisita buntag sa Jo. Si Lister. Sige jurig samok na. Small sige samok. Ako kasama ng bata amdi. Mom. Anak mo na niyating malo na to. Asa ka napit sa Surigao ka, di ba? Di ba Surigao ka? Dito ang Surigao? Davao? Kuan ka namin pagka asa po kayo mga Dubai. Di lagi ni magbayot. Di lagi ni bayot. Ha? Mahinay sa tong Ormes. ano sa tong mahinay? Malinaw. Malinaw. Anak ni Ate Malo. Ang malinaw imong mama. Oh. Kuana. Na yung pamano, papa. Na yung papa. Papa? Oh. Mama sa tata. Hindi ako may pusog kong bayutak.